karon mag-washing ta kay wa man tay lingaw. Ako karon diri sa car wash na mo ni Mia. Wow! Sa mga day mga silingan diha nga makakitaan ning video, magabaligya day mig ice at dos. Mo ang car wash. Free car shampoo, ha? Oh! Tak na. Ay trapo, ha? Ay balde.